ahot doon, hindi na tanan. Yung gainot-inot pa mi. Pero kung magingana lalog, dili pwede hiliguan. Wala ton sa mahurot. Ako lang yan, diri akong kuha ng camera. Gana isda oy. Turo na ni, ako na yung maambak na rin. Balik na ba kaya? Di ara oy. Ayo, dili na ka. Ano matado kita di mo ko salong na. Amba ka. Kinaon sa mga isda ba kay? Murag Coco Crunch. Cereal. Yeah. Diri kay lalom daw diri naman daw di paliguan diri sa gawas kay naikasaan na abot kuno ang butanding diri kanang gikan mutanding sa uslob. Nawa. Diri mo guning kanon nila oh. Nope. Kapag ginahuman ang ano mga sige kaon gid mo. Sa kaon gid mo mga bangus. Ha, kaon gid mo mga bangus ha. Kay salomo na mo, kanon pa ta mo balik. Ay, kadlo ka diri kan patang ay layat lalong bitaw na. Help me. Lele. Feel na ako ba kanang kuan? Ikaw. Okay ra man tayo kung masalo, mata na lang ko'y kuyog. Ako ra mang isa. Uyog boy. Hadlo ko bay. Yeah. Video yan sa kana. Bugat yung kay kaya. Bugat yung kay kaya. Video mo sila lalo. Pwede dito. Law ba?
Gaot. Videohan tiga. Ha? Ato ganiya lagi kaya kay itagak sa gitanan ba? Pwede. Sa ingana karon dili na pwede sa luman. Ha? Sa ingana. Hindi lang salo gina. Adlok ba? Adlok. Wala ka mo kauna di mo madukot. Wala mo dito yung masunod. Wala ni sila kuya. Adlok siya kay mura daw siya. Dili.